TV Newsbreak. Pamaskong Handog 2024 gilusad na sa lungsod sa Plaridel. Gilusad na sa unang distrito sa probinsya ang Pamaskong Handog 2024, partikular sa katawhan sa lungsod sa Plaridel niadtong Disyembre 3. Ana gayud ang presensya ni Governor Henry S. Waminal nga mao'y mihimo sa labing unang pagtunol sa mga food packs o cash gift ngadto sa pinakaunang grupo sa katawhan sa Plaridel nga midawat sa Pamaskong Handog 2024. Kauban ni Governor Henry S. Waminal ang amahan sa lungsod sa Plaridel nga si Mayor Godwin Handumon, Vice Governor Wing Gutierrez uban sa mga board members o sanggunian bayan sa lungsod sa Plaridel. Ang representante sa unang distrito, Congressman Jason Almonte. Malipayon kayo ang mayoryang katawhan sa lungsod sa Plaridel nga midawat sa Pamaskong Handog 2024 din sa administrasyon sa Asinso. Ikatulong Pasko na kining gidawat sa katawhan sa Plaridel o ingon man sa tibok katawhan sa unang distrito. Ang Pamaskong Handog mao ang labing unang higayon nga nasinati sa katawhan sa ikadong distrito sa dihang mialagad ang kanhi kongresista nga karon Governor Henry S. Waminal sulod sa siyam ka tuig. Human sa Pamaskong Handog 2024 lansing sa lungsod sa Plaridel, sunod-sunod na usab ang distribution schedules nini sa tanang lungsod ug syudad sa unang distrito og ingon man ang lungsod ug syudad usab sa ikadang distrito og mahuman kini sa dili pa ang Noche Buena karong Disyembre 25.